sa tinuod lang, I am a kanang dili gid ko pharmacy nga graduate gid og BS Pharmacy God. So one of the reason nga nung nakatrabaho ko diri kay gi-hire ko nila. And then happy pud kayo ko kay nakatrabaho ko diri sa pharmacy kay daghan ko na learn nga wala na ako na learn before. Kanang for example, naay mga tambal diri nga bago pa kay sa ako ang mind ba. And then nagkadugay ang panahon, na-realize na ako nga mag-work diri sa pharmacy kay kanang enjoy, fun, kay daghan kay ma-learn sa mga tambal, mga prescription, ug labaw na sa tanan kanang ganing sa kanang maka-encounter kag mga customer nga mga irate kay kanang mga isog, pero wala kay mabuhat kay man ka dapat maging ka sa customer kanang dapat makasabot ka sa ilaha though dili ka nimo masabtan. And then pod kanang sa ako pod kay dahan na kag matun-an jud diri ka sa mga tambal nga kanina para sa sakit sa tiyan, para sa ulo, and then ay mga basta dahan kay klase anang nakaana ko nga blessed food kayo kay nay pharmacy diri then diri na po ko nakatrabaho, wala ko nakaarte sa layo.